Gusto juga mo lakaw? Wala ka gani ko. Panglabas sa diha. Ana! Saman! Unya, mulakaw na ko ha. Human naman kong laba. Ay, diba? Sir, kaya pag mabot ang parcel na ko niya, kay palihog na ko buhat niya ang bayad na sa lamisa. Kaya mulakaw sa ko. Ha? Saan mo lakaw? Mulakaw sa ko. Magkita mo sa akong mga barkada ron, kaya namin mitingan. Maglakaw-lakaw ka nga pata ng human diris balay? So, panahuman sa balay. Di ba na makatamatrabaho mo diri ah? Gani, muli raman ko dayon. After na mo sa mong meeting, muli ra ko. Uli ramang ko dayon. Di ba nagsapot na ka? Nga humano na to dahil mga trabaho diri sa balay? Bago maglakaw-lakaw? Muli ra gali ko dayon no. Kasi na nabuhat mo ka ng adlaw ah? Ha? Na nabuhat? Di ba wala pa? Sige, gusto juga mo lakaw? Wala ka gani ko. Panglabas sa diha. Pero ako pakigabunan oh. Ay, ma'am, ako din laban. Ayaw te! Dili te! Siya palabhaan na te, kay wala pa na sinalihok karong buntaga. Ay, ako din naman. Una Ayaw te! Nangkira na te! Sige na, paglaba diha! Ako lay laban ito eh. Pag human ako glaba, mulakaw na ko ha. Oh, sige, pwede na kamulak ka pag mahuman na mo naglaba. Ang bangko dyan eh. Ilis na ito. Malabon mo. Ha? Ay, daghan na! Diba sana ha? Pila naglaba? Saan naman ron? Ano nagbuto-buto dito? Nasa ka dira natin? Say! Sa muka sa ero eh. Bagong ulo. Bugal-bugal na pagkadiha ah! Kamo kay Agit ero. sa pananin. Na! Gusto at nagsigiog ko, magandagan kung iros tubangan. Hindi mo naglabay ang ero doon tayo. Wala to tayo ng padulang ero dito ha. Tay ka karon ha? Sumo na mga boss no, kailangan sa dyan na to nilabhan tanan. Pero para sa kuha, basic raman kayo ng pagpanglaba. First step, kailangan lang na to na sila banlawan para mga buling, mga wala. Pag human sa first step, dari na ta sa second step. Kailangan ta magbutang balik og tubig kay dire man na to i-mix ang ato ang sabon. Unya pag na-mix na pag-ayo, manglaban na tagsugod. Pero unahon na to glaba ang puti. Pasensya na kayo ha, makainit man gunig ulo ning pugson ka og pagpanglaba. Pero sige lang, magpadayon ta. Pag human aning puti og light colors, dari na puta sa dikolor. Tuduan ta mog life hack para dali ra mahuman, pwede ra nyo ni tamak-tamakan. Hayop ka talaga! O di ba dali ra kayo nahuman? After ani pwede na nato ni banlawan. Sa pagbanlaw po day ang tubig gagabiton dapat limpyo. Unya dapat banlawan ni siya katulo. Unang banlaw dira sa planggana nga itom nga nakita nimo. Ibalhin dayon ni siya sa planggana nga yelo kay mao man ni ang banlaw number 2. Usahay bisag maglagot ka kailangan i-enjoy na lang nimo ning pagpanglaba. Lami na gud unta kayo mag-wild tungod sa akong ka-tired. Pero dili man pud pwede kay pag masuko si Hana, dili man pud ko makascore pagkagabi eh. And here we go for our last and final banlaw. I really feel the need nga kailangan na nako ni paspasag human para makalakaw. Kaya ako mga barkada, gilangaw na to ginulat sa kuha. Ay, hay na dyan. Hana! Hana! Saman! Unya, mulakaw na ko ha. Human naman kong laba. Hala! Impastanan! Utruhan naglaba. Good luck. Tang malasa. Luyang zero eh. Murag dili dyan ni para sa kuha ning adlaw ah.